Ang hapon mga kaigsunan. Yan, nasabti kita mga kaigsunan, magatoon tas kanunay sa mensahe sa alang sa aton mga ipagkya. Nga di, nakahatag ka na ito pamalandong natin masuluran, problema sa atong kinabuhi na kailangan mga suluran na ta. Pinagi sa mensahe kay sa atong balaan kasulatan, nakahatag ka na ito pamalandong, giya, kahatag o kumpayan sa atong kagulanan. Pinagi sa mensahe sa atong pagtuon sa balaan kasulatan. Dinig haponon, salamaton kung dako kanunay sa akong mga viewers. Ingon usab sa akong mga kaparintihan, nag-support ka na ko. Ingon sa mga tanan ako mga kahigalaan. Ingon kauban ako sa trabaho. Kanito, ingon usab sa mga literature evangelist, naglakaw sa buhat, paingon sa pagbukiran, uban pa mga dapit. I hope and pray always nga kamo namo sa may panglawas, protection kanunay usab sa banmalunda mga literature evangelist. Almost 6 years ko nga di nagahimo kumbati sa atong pagka literature evangelist. Akong gipumusta sa akong leader kaniadto si Pastor Jerry Campumanis, mga akong mga kauban kaniadto sa Puha Association, sa Makpa Association, among district Pastor Miswari Saripada nga retired na. Maayong hapon kanyong tanan dia. Tanan ko mga pastor na under na ako sa district. Kauban ako. Ang uban, retired na. Ang uban, active pa. Masab sa akong kauban sa mga Makpa Executive Committee sa Iligan City. Maayong hapon kanyong tanan. God bless. Nga din. Kanapa kitay kay kayunan sa pagtuon sa balaan mga ako. Yung sa akong mga kauban sa iglesia sa Tambakan. Kumusta ka tanan niya? Elder Nelson, naguhan pa. Mga elder niya. Kumusta ka mga I hope and pray nga padayon ta atong giwato samtang na paabot ito. Sa di matabang ito sa namin ang dalay ko ni ka Diyos sa walay katapusan. Salamat sa kanunay sa pagtuon sa mga pulong. Panlangin ang mga mensahe. Pangilisap sila si Randy Richel sa pagporta sa maong mensahe. Wala ko iwera mahimo kawas kanila nagatabang ka. Panangin isap sila Lord sa sila. Kaalam ay malawas o baso. Panangin sa Lord ako mga viewers na sila suluran problema sila kinunod. Atagay kasulbaran din. Physical, spiritual, ingon sa pinansyal. Tabangin sila yun. Ingon sa injustice atagay justisya kinunod. Ikaw ang makagaham sa tanan. Lord, mga kasamok tibok na akong hita atagay kasulbaran Lord. Ikaw lang ang makagaham sa tanan. Kinitaan na kung yan po salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Tunan na tungsunan, sinulat ni Propeta Jeremias. Propeta Jeremias chapter 33 verse 3. Mga sunan atong tunan sunan. Diri na gingon. Jeremias chapter 33 verse 3. Diri gingon. Tawagon mo ako ug ako mutuwag kanimo ug magpakita kanimo og dagkong mga butang ug malisod nga wala mo hiba lugi mga kaisa. Kung doon ay mga suliran sa atong kinabuhi, tawag lamang kita sa Ginoo. Kay siya andam sa pagtubag sa atong mga kalisdanan, mga katinggalahan nga butang nga mohatag siya mga sunan. Nga din sa unang panahon mga sunan, mga katawhan nga nag-agulo sa kalisod kapait sa ilang kinabuhi. Gitubag sila panahon sa mga Israel. Nga din, ulipod sila almost 430 years sa ito. Sa ilang mulok, tabangan sila sa Ginoo. Pinagi ni Propeta Moises, gi-rescue sila ng kaisunan. Tubag ang ilang mga pag-antos sa ilang kinabuhi ng Islam. Diri sa Nahum, chapter 1, verse 7, diri na yun sa Nahum. Si Jehovah mayuman, malig-on nga dalang panan sa adlaw sa kasamok. O siya nakila kanila nga budang kanya. Mga kaisunan, sa unang panahon sa Jericho nga gusto mosulod sila si Joshua apan nagalisod sila sa pagsulod dito, nagabalakas sila, may kahadlok sila apan ang Ginoo gignan si Joshua ayaw kahadlok, ayaw pagtalaw kay ako magawan kanina. Isaiah chapter 41 verse 10.
mga sunan. Tawagon lamang nato ang Ginoo kay siya mao'y atong dalapanan. Panahon ni David, gamay nga tao, iyang kalaban mao si Goliath, perting dako nga tao, kapan wa siya kadlok. Nga diin, na siya pagsalig sa Ginoo. Nga diin, sa Psalms 23 verse 1, nagaingon diha, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Mga kaigsunan, pinaagi lamang sa lambuyog ni David, mga kaigsunan, sa tulo kabato nga gagmay nga iyang gigamit pag lambuyog ngadto kang Goliath, mga kaigsunan, natumba si Goliath, mga kaigsunan. Pinagi sa gahom sa Barang Espiritu Santo si David nang madaugon ngadto kang Goliath. Usa nagingon sa Nahum chapter 1 verse 7, rin nagingon, "Si Jehovah mayo man masaligon, ug dalang panan sa adlaw kasamo, siya makaila kanila nga mudangop kaniya." Mga kinan, mudangop yun kita diha kaniya kung panahon sa kalisdanan sa kasama sa atong kinabuhi. Sa Jeremias 33 verse 3, muhatag siya mga katingalahan nga butang nga wala nimo damha sa panahon sa imong kalisdanan. Hinatunta sa atong mga suliran problema sa kinabuhi, tagon lamang nato ang Ginoo. Nagaingon dira, "Come unto me, those who are weary and carry a heavy burden, I will give you a rest." Matthew chapter 11 verse 28, mga kaibigan, "Come unto me." John 14 verse 1, "Don't let heart be troubled, trust in God and also trust in me." Hinatunta ning mubugong misay, maghatag na to pamalandong pagdasig sa atong kuling in time of trouble sa atong kinabuhi, tago lamang nato ang Ginoo kay siya atong dalampanan. God bless kanyang tanan, maghapon sa atong mga viewer na patalingon sa mga mensahe. God bless.